Isti sabam, dayo ka lang, agkasta-kasta ka. George, hindi kakatangwa mo nih. Kapag kasi. Ay, nagagapon natin ang lubong niya. Lalik ni Mikbak. Kawan ate. Nice. Ala, sure ka na tiraman? Win, siya na ditan. Dig baliway? Win. Choy? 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 Oh no! Choy? Choy? Malinsa, nalaingkan sa kastoy. Dapat may isa mong paabak kanya mata. Weh! Sa uka pa lang sa uta, tumirakan! Ang dami pag-asam! Yeah, boy. May babaring kiditan! Patras! Sabayam! Nyatang maun! Gawin, o mo sa balit papanandan. Bawal mo patras ka kunam. Patiran pa yata? Magpasay! Nice. Mangkatak kay! Apay tatakke. Sa bali langan. Sige! Nawatim kaya! Ika ungwan na di kimuti kaldeng! Oh! Pakikaldeng yung kimot! Awan lang sa bali ng Andres. Awan sa balay, di mo kaya tato na 3-layer pie! Gan! Aji langan. Dinodya ubeng na di ko bulog. Ay bulog ti kayat ko! Nakita ko tayo kataktakin na! Adi titiraan! Yan. Sige wa. Panakon. Yeah, boy. Takam! Oh, kisaba ng Andres. Nagadoy paramid na atoy pay. Ano, tiraan mo na! Uray nagtatag gumak! Kapoy laki! Nya lakit ti! Nagkapoy mo! What the dog doing? Sultubam! Alam may sabay? Wen, sumulit na man kanyam. Ang gure ka dita. Apakak ulit. Tadi mo patilog puti pasultok ko dyan. Very good. Sige man langan intan. Okay. Ang gure ka dita. Patakam, sumulit nak. Makasulit ka. Expertak. Yeah, boy. Kanya magito. Humanda ka kanya. Si kamot tatamang sultop ti batilog na aji kalding. Malalaman ano mga baka. Kudadagnan, George. Yeah, boy. Sigurado ato yan, George. Making bagay ato, Jar. Manong ko. Sana all. Ewan kayong bak. Nadya ko kanya nandiya, intid na. Damdamagin na, pakilam mo dyan. Damago lang mo. Natisawag natin ngayon. Sardinas, mabali na yun. Ang kamatis. So, sardinas. Kaya pa, inaimaslat tamit ah. Hindi ka pili-pilit ni makanan. Narigat, tibiyag tatan. Karni kumaan. Eh, gisata ato. Yeah, boy. Tsaka oray kinamatisan lang ate kay napanin. Bilang, nalasa ati ka. Nice. Lumot unay bunga na gamin ni. Taktakawin mo na siguro ato. Ay, ako.
kagalan. Pili-pili nga road na ganyan kanay. Bak, dati yan. Yahoo! Kasi na duwa dyan eh. Bak, nakatugaw na eh. Ito magarida pa eh. Sa mga taga dyan. Tapanan. Ano, kita. Pati nga na eh, nagpasit pa mo eh. Gusto ato yun sa lamang mang sida. Manayatan? Oh. Yeah, boy. Sana all. Andres Smith na dyan, sino ay kadwana. Tasla scammer. Supay ah. Hindi naman lang makasulit eh. Nakaduwa na ko. Dre, Sinata kadwam. best friend ni Dimsay. Papo ya. Best friend na? Ah, sumugay mga kang ingas daw. Apay sino dag ito, Andres? Maditilang lang nga da. Papispisaksan. Hindi ko high blood. Parkata ka kita. Yeah, boy. Aya. Sino kayo ya? Kamamudak. Bak, lumaban na. Matalsay, 10 man. Andres. Naging tutol paping sa ato ya. Arborik man, or pang 30 minutes lang. Apayanan mo. Badig balay. Ano sa tao? Irespeto tayo ato nga tao. Best friend ni Dimsay ato. Sana all. Nagmadidikita na, kasla kumilaw. Pasensyaan yun Talaga ka sa itsura na. Tapos pang kami. Tatanay ka sa tarsiro. Papikas na ka, Andres. Takas siya nga bagbagam nga. Pwede sumadin baga ni Andres Kita man natalang langam na eh. Hindi kan sapay maturo kain. Tsaka kasla, nabanglis nga tikit-tikitin patumarda kanyang lubing ka. Tsaka pudpudot, naka-skinny jeans ka, naka-midas ka pa eh. Anak ko ma, puro makatoy. Puro mang Manila boy ko naman. Pakas na kanya yo. Barbariotek ko naman. Bak, lumaban sa anay. Tumakder pa eh. Ano ba problema yo kanyak? What the dog doing? Natangsit si ka. 9-2 nga road. 9-2 sa paglaki. Oh, hindi yung makasakasay na. What? Respeto yung magatabasito na. Irespeto may, kita man dito na eh. Madimit nga ka, respeto. Ulitin man si Bagam? What the dog doing? Bak, lumaban talaga. Nauyong si ka. 10 man. Kisti sabam, dayo ka lang, agkasta-kasta ka. George, hindi kakatawa mo ni kapag kasi. Kaya nagagapon natin ang lubong niya. Lalik ni Mikbak. Sumik gayam kasla, anemic nga, majak matanto. Okay sa bayo, tatay kayo pa ya. Tay kayo pa dito, kay kasla si kati humamhamon, anak kayo mo yan. Si kayo Nanyati kayat yo. Bak, nahangin natin ah. Papispisa mo. Kasalamat ka, mumiti na siya at kinaan. Gusto na kitihatan. Pero di kayo ngamain. Kita talaga nga ito tipagnaan mo, tanangala kami lang may tidadagid dyan eh. Bagbagaman na gito kakadam, Andres. Sige ka pala. Andres, napigsam-samot. Jar, nagmaiti pormanan eh. Madingat nga alimbasagin na tayo. Sa bagay ah. Pero kasi pormana. Sila madigdigdigaws. Kisti sa bayo. Pati yung pagtitripan na tao. Inaano sa ating tao. Big time pa eh. Big time, kasta nga porma. Taman nga nalang na eh. Slice kami. Adi, gananting na dato eh. Diba? Sana all. Andres, nasakit mo ta. Niyadin. Big time? Dungard kwarta na ata, Andres. Wen, ado ti kwarta. Sanga polo ti Bangkok. Baka Bangkok nga puro santaon. Hindi kayo mamatay? Pakita. Kabisado ka. Sana all. Relax ka lang. Nakasarak kan, ti pagutangan mo, Andres. Hindi kasta-kasta yun nata. Ano sa ata? Ato kwartana. So, din nasit kakta. Dati pagkutangak. Kapayat na, Andres. Kantoy. Diya, atang itsura na, ato kwarta na. Lama mate.
Supaya baak. Kasla dakaso na, duldulo nito. Ito magbagayat ta. Tay kayo pa ya. Awan. Okay. Kunami, gwapo ka. Tanyar. Tan, Sige, Andres. may araw ka rin. Apay sino dagi dyan, Andres? Sampulak ko man ka. Baybaya mo, tropa ka gijay. Iba ako ni palani tajay. Okay. Aya? Tropa mo gayam. Tibabag ko man ka. Mading, high blood ka lang agi androtan. Bye.